So mga igsuon, ang unang pagbasa nagpadayon nga maoy problema sa kalibutan karon. Either problema tungod kay dili nato mapruibahan hangtod karon or daghan ang dili na motuo. Ang problema mao, tinuod ba gyud nga nabanhaw si Kristo? Nya human dayon, tinuod ba nga mabanhaw ang mga patay? Saman. Tuod mo, tinuod na, dili? Ah, San Pablo na problema eh. Sige siya awhag. Ang iyang pruiba nga ang mga patay banhawon tungod kay si Kristo gibanhaw. Ang problema kay pagkabanhaw ni Kristo, way nakakita. Igo rang ni istorya ang mga apostoles nga ang mga sundao nakakita niya, pag uli nila gi kuanan sila, gi sana gisubornohan aron dili manabi nga tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Pero ang mga apostoles wa kakita pagkabanhaw gyud. Ang ila lang nakita didto mao ang empty tomb. Nya wa say mga laing tao nga nakakita. Nya ingon sila, "Oy, nagpakita man si Jesus." Wa man sad magpakita si Jesus sa daghang mga tao, didto ra man sad sa iyang mga apostoles. So sige silag panabi. Ah, karon kay pagpanabi na nila, ila namang nabangga ang mga kaning mga leaders. Labi na gyud og moingon sila, "Sundan ninyo ang giawhag ni Kristo. Biyain na ng inyong mga sala, kanang inyong pagsigig kinabitay, siging sugal, pagampo na mo." Ya, buang-buang mo mga tawhana mo, gipangpatay sila. Gi tanaw na tog mabuhi ba mo balik. Gipamatay oy. Mao na si San Cornelio, San Cipriano gipangpatay. Pero ang kalibutan, bisag mipatay sa nagsunod ni Hesus, mga apostoles gipangpatay, ang ato sa dinhi mga santos, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, gipangpatay pod sila. Nagpabilin nga ang simbahan gasigig tuo nga dunay pagkabanhaw, nga ang patay banhawon. Ana. Nya kamo, mupadayon ba mo aning pagtuo o undang na ta? Ah, maayo. Tan-aw nato og tinuod ba mong mopadayon. Nganong nipadayon man ang simbahan in general? Daghan sang namiya ana tungod kay gitan-aw nila ang example sa kinabuhi ni Kristo. Ang nipadayon kadto ra sang ni sagop sa kinabuhi ni Kristo. Giunsa pagprueba ni Kristo nga siya mao ang Mesiyas? Matod pa sa atong ebanghelyo, nagsige siya lakaw sa tibuok kalibutan nga makaya niya lakaw atong panahona, nagsangyaw sa gingharian sa Dios. Sa ato pa, ang una gyud nga ilhanan nga kita mituo nga mabanhaw ta, nga naay langit nga umaabot, nga gihisgutan sa atong tubag sa Salmo nga nag-ingon, unsa to? Wa na linga nang naw inig pakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Hain man na tuwa langit. So unsaon man nato pagkahibaw na langit? Magsangyaw ta sa gingharian sa Dios. Ug unsa maning paagi, unsa may mo support nga ang atong gisangyaw ang gingharian sa Dios? Sa kinabuhi ni Kristo ug sa iyang mga sumusunod, sama nila ni San Cornelio, San Cipriano o sa tanang mga santos nga atong gideclare sa simbahan next to the apostles. Unsa may ilang gisunod? Ang kinabuhi gyud sa kakabos. Kana bang biyaan ang tanan, kay kung nituo ka nga naay gingharian sa Ginoo o gusto nimo ang gingharian sa Ginoo mo'y mohari diri, ayaw gyud pagtigom og bahandi. Kay magtigom kag bahandi, mahimo na nimong gingharian. Nya kung daghan yung bahandi nga imong natigom kay tungod sa sitwasyon nga di nimo kapugngan, ayaw higugmaa ang imong bahandi. O, di ba? Nya kumusta man mo ron? Naningkamot ba mo nga mahimong kabos? O naningkamot pagtigom para maarang-arang ang kinabuhi? Tubag. Oh, hilom na mo. Ingon mo, nituo mo nga si Kristo. Kani mo first yun nga pruiba. Lisod kaayo magsige tag sulti nya was buhat. Kumusta maning nagwali ron? Naningkamot ba ning mahimong kabos o tigong gyud? At so ay check up, check up pa ba? May ginang naigitawag natog reality check or fact check sa nang ilang ipangsulti niya. Fact check. Oh, ana. Una ato ng struggle. Mutuo ra ng mga tao kung mupuyo gid tas kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo. Ang kakabos. Munang ingos Kristo, "Bulahan kamong mga kabos. Biyai ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag sa mga kabos." Ah, kanindot ana ang kalibutan karon. Unsa may gitudlo, gipatay na nga maong pagtulunan, maghimo tag atong gingharian, kanang gingharian gyud nato. Unya magkontest tag kinsay pinakadato. Unya kung dunay mo ilog, gubato nato. Mao nang gahimo na tag mga armas nga makapatay. Kining tanang armas nga gipanghimo karon, mahal kay na, binilyon ka dolyar ang gasto ana. Ngano mang gasto man ta ana? Mga fighting planes, fighting ships, kanang mga nuclear, kanang mga unsa pa na diya, mga armas nga porting lingiga nga gipakita na ron sa gubat sa Russia ug sa Ukraine. Nganong gakuan man ta, gahimo man ta ani? Tungod kay naa natay atong mga gingharian, to protect our kingdom, not the kingdom of God. Bisag ka na inyong balay, inyong gikural, basin baya imo nang gihimong imong gingharian? Ako sa dinhi, isip ning parokya, basig ako ning gihimong akong gingharian nga di gyud ko musugot nga balhinon. Bisan pag ang obispo muluhod pa sa akong atubangan, di gyud ko musugot kay ako ning gingharian. Oh, mao na kuyaw. Kumusta man inyong balay? Gingharian na nimo o imo nang biyaan? Ay mo dia pagduka-duka. Ingon sa mo, nanasad padi. Kumusta man na imong kwarta? Imo nang tigomon o ipalit og slot? Kana mo na mga pangutana imong tubagon. Ikaduha, unsa may gipuy-an ni Kristo? Ang purity, ang kalimpyo, ang pagkaway sala, sinless, pure. Oh. Ang una, poor. Ang ikaduha, pure. Eh, kumusta maron ka? Nahadlok ba ka sa sala? Nasuko ba ka sa sala? Biyaan ba nimo ang sala? O pinangga nimo ang sala? Ah, ang una gyud nga makahimo nato nga pure, isulti ang tinuod. Kana bitang mag-vlog-vlog aning akong homily, mahintag naminaw sa niron siya. Kana bang ang iyang i-title-title sa iyang vlog diha sa YouTube, di man haom sa akong mensahe. Iya mang i-highlight ang mga kana bitang controversial nga title. Nganong di na lang yun isulti, isentro sa akong giwali, kana man pick upon ang mga katawanan, laway, makaduda, nga di man na mo'y akong mensahe. Nya nga ako pag yung naong, kanang maguba-guba ang naong, ipahaom-haom. Sa, kita mo ana, kanang nga vlogger? Uy, kung kinsa kang vlogger ana, no? Di jud ko maunsa dag kinsa mong mag-vlog-vlog. Pero ig-o nato ang mensahe kanang tinuod. Dili kay i-highlight, mo share ko nga nakauyab ko napo kabuk sa una. Mao ba ko na akong mensahe? Sharing ra man na. Uy, mao man oy i-title didto. Ang mensahe, ang purity. Nga bisan pag mao to'y kuan, akong naagian sa una, Naningkamot ko sa purity, wa ko maghimo sa premarital sex. Kana untay title? Si Father natagbaw na diay. Nga ba? Si Father muhikap sa diay. Ma, nya mo'y title. Ayaw sa makita sa mga tao. Ang kamatuoran, mao na iigo. Para ko na inyo mga naong, tanawar ko na inyo mga naong, tinuod pa ba na o pinintalan? Sige. Hay may inyong gi-highlight ang inyong pintal sa naong o ang natural nga naong. Kana. Ay ko ninyo siga-sigae sa inyong mata kay tinuod kita lagi magkita dinhi kada misa. Pero di sa maayo nga ako sa ning sana ato ning palabyon ba, purity pasabot truth, ang kamatuoran, magpuyo tas kamatuoran. Mao nang nangamatay ni si San Cornelio, San Cipriano ug ubang mga martir kay ilang gipuy-an ang kamatuoran. Dunay gustong mubungkag sa kamatuoran ug mupatay sa kamatuoran, dili nila i-compromise ang kamatuoran. Mao na anda magpakamatay, anda magantos para sa kamatuoran. Niingon si Kristo, "Nianhi ko aron pagsaksi sa kamatuoran." I came to witness the truth. Ana, mao nang patay siya. Pero bahala nagmamatay, basta gapuyo sa kamatuoran. Bahala nagsakitan, basta nagpuyo sa kamatuoran. O kamo mga asawa, ug ang inyong bana magsige nagpangulata ninyo nga naa pa gyud babae. Kamao pa ba mong mupuyo sa kamatuoran nga kamo asawa anang tawhana? O inyong biyaan? Kamo sang mga bana, ang imong asawa lakwatsira na kaayo, nya daghan pa kayong nakatukha nga laki. Lata na kay siyag dungog, pero imo ginang pinakaslan. Kamao pa ba kang mupuyo sa kamatuoran nga ikaw bana ani ni ang bayhana? Ako nalipay ko na ipipila ka mga bana nga ingon ana. Sa ako parong nailhan so far, mga tulo pa kabuok ang klaro gyud nga nipuyo nga honest, loving, faithful nga husband ngadto sa ilang unfaithful, dishonest nga mga wives. Naitulo ka buok bana ug nalipay kay ko ana. Kamo dinhi wa pay siguro. Truth, purity. Muna si Mother Mary, gitawag na tog Immaculate kay gikan sa iyang pagkatao hangtod siya namatay, gapuyo gid siya sa kamatuoran. Way daghang waxing-waxing, maskara-maskara diha aron lang kunuhay ta monindot. No? Dili mamakak because ang lies belongs to Satan. Truth belongs to God. Ang katapusan nga gipuy-an ni Kristo nga di malalis ang iyang prayerful life, ang pagampo. Kaning ampo, dili siging pangwarta, ampo yun. Pila ninyo dinhi nga pamilya nga magrosaryo gyud kada adlaw isip pamilya? Taas kamot. 1, 2, 3, 4. At least, naay upat. Pila ka buok ninyo dinhi ang magrosaryo gyud kada adlaw, personal nga rosary? Taas kamot. Maura man gyapon to ni isa. Oh, na siya. Prayer. Unsa man ang prayer sa kinabuhi ni Kristo, "Ang Ginoo mo'y magbuot, dili ako." Mao na ang ampo. "Lord, speak, your servant is listening." Mao na siya ampo. Magsunod kita sa gustos Ginoo, dili ang atong gusto. Matod pa diri sa atong ebanghelyo na ay mga babae nga giayo ni Jesus. Usa si Maria Magdalena nga nawagtang ang pito kayawa. Ngano man ni ampo man si Maria Magdalena, ni duol ni Jesus, "Lord, your will be done." Sugod karon nya ang babag dito katumang pito kayawa, agi papahawa dayos Ginoo ang yawa. Mao bitaw na kanang magpa-blessing na kog balay nya moingon dayon, "Pader, daghan kay diri among mahibudngan." Nako, yawa. Ingon din siya nga, "Lagi, pader, oy." Nya ang ako pa gani igsuon, pader, murag gyud giyawaan, di na gyud makontrolan. "Bendisyon ni among balay, pader be." Nako, kasayon ra na papahawaon. Sundan ninyo ang gustos Ginoo. Unsa may gustos Ginoo? Oh, tanawa. Unsay gusto sa Ginoo? Tanaw nako, daghan kay silag patik nako, kana imong patik, unsa man na sa Ginoo nang gusto niya. Father sa doy sa niya nako, kana ba nya daghan pa kay ariyos dire, babay nako. Oh, kana imong ariyos nga daghan kay tanan, unsa man na, unsa may mensahe nimo ana, pang Ginoo dili? Father sa doy nako, mao na siya. Unsa ang pagkawagtang sa yawa og di ka mo surrender ngadto sa kabubutos Ginoo? Pero surrender, oh, di ba wagtang gid tanang yawa ninyo nga niya say mga babae nga gigamit ang ilang bahandi sa pagtabang sa panginahanglan ni Hesus. Ang ilang bahandi gitabang nila. Mao sa nay usas pamaagi nga nagampo ta kay ang kabubuton sa Ginoo, kining atong bahandi itabang sa panginahanglan sa simbahan. Mao na kamong namalit og slots, congratulations. Pakpakan na to. Oh, kamo apil mamo ani. Apil sa ko ani kay palit man sad ko. So as of yesterday, ang atong panginahanglan nga gitawag na tog dupes sa atong slots, nakahalina na ta og 5,210 ka slots. Oh, pakpak na sad. Ah, o gusto mong magsayod unsay gustos Ginoo ng bahandi, itabang, dili ipatay. Mao na kanang siging gubat, wa gyud gustong Ginoo na siging gubat. Ngano man ang imong bahandi, ang imong billion-billion of dollars imong igasto para pagpatay o pagbungkag sa imong silingan, ay binuang na. Og mao na ang timaan nga kita kuyog sa Ginoo. Unya kung ni aning tulo, poor, pure and prayerful life, magduda pa kaha ka nga kining tawhana dili mabanhaw? Ha? Di oy. Moingon kita mabanhaw gina. Gani og di gyud mabanhaw, banhaw nato ang iyang kinaiya. Kay kining pagka poor, pagka pure ug pagka prayerful, ang bunga ani kalinaw, kalipay, kahiusa, kauswagan sa katilingban. As community, kinsa man nato'y wa mangandoy kalinaw, kalipay, kahiusa og kalambuan? Pulos ta nangandoy, gani mao na struggle sa kalibutan. And only ang mga tao ra gyud nga makahimo ani, kato ra gyud mosunod sa Ginoo na ay kakabos, dili magdinato, kay maggubat man kita ng dinato ta, na ay ka pure ang pagpuyo sa kamatuoran, di kita mga bungkag ang kamatuoran, managsuon ra man kitang tanan. Nya magampo, pasabot gahom batok sa yawa, di gid ta ma-infiltrated sa yawa, huna-huna, kasing-kasing o binuhatan, kay ang Ginoo, kung magampo ta, iya man tang panalipdan. Ug mao na ang ato karong gihimo, ampo gyud maayo, no? Nya pagpakatinuod o pagpakakabos aron daghan kag matabangan. Na ato dinhi nangabot na tagtabang ngadto sa ubang mga lugar. Akong giingnan, diha mo duol sa inyong mga arang-arangan diha nga institusyon, institusyon sa gobyerno, institusyon sa simbahan, kay layo naman mo nga parokya, nga ari lang mi diri, pader. Na mahurot og samot atong kolekta, pero di man mahurot kay naa man sad mong daghan kaayo nga muhatag. Magpasalamat gyud ko ani. Ha, bahala nag-usahay warningan na tas mga kwarta padala nga di na ipadala binas international, pero mangita gyud bahagi ning mga kugihan nga manghatag. Ilam sang panguntakon ang ilang mga suo dire, "Pader, di naman ka mapadadaan kay mo warning na magmaayo bisag napakay ID nana." Nako, ah, unsa man yung gibuhat? Ah, gipadaan ako sa ko igsuon, pader, naa diha nya, ikuan lang niya ha, record lang niya. Oh, ana, ah, record, i-text lang. O man ako sang textan di ana, ah, dawat na. Ay, salamat na pag imuhato dire, pader, picture ning resibo be, picture ni kay ako ning ipada dito. Abi lang ka gibulsa ko ni. Ah, gayaw-yaw sad ba kay basig wa sa tutagae. Unya dito na diri na no simbahan, hatag dako dako ako di gamay kay picture be, picture ako kani. Gaaway baka ni sila hinoon, pero dili ang iya ato ba nga transparency, dili transparency kanindot mangita gyud paagi ba. Mao sad na ang gugmas Ginoo, mao sad na ang kinabuhi sa Ginoo, mangita ginagpaagi. Bisan pagmamatay, banhawon ka, bisan pagsakiton, lipayon ka, kay ang gahom sa Ginoo mangita ginagpaagi. Pagpaambit sa iyang mga grasya.